kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Mayong adlaw sa tanan. Kumusta man ang matag usa nato ka kinabuhi? Labi na kumusta ang atong relasyon diha sa Ginoo? Nagkalayo ba? Which is nagka-init or nagdilaab ang kalayo diha sulod sa atong kasing-kasing, or nagkalayo, which is medyo ni distansya. So matag adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atoa, matag adlaw nga di nakaabot pa ta or nabuhi pa ta kini tungod sa grasya sa Ginoo. Or bisan sa atong kinabuhi nga hantod karon nakapadayon pa ta, nakalahutay pa ta, nahimo pa nato atong mga gibuhat or gusto nga buhaton, kini tungod ra gyud sa grasya sa Ginoo. So nini nga kabuntagon, magisgot ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, kauban ang iyahang mga tinun-an or mga apostoles, sa dihang nga si Ginoong Hesus naa sa iyahang ministry, sa dihang nagsangyaw siya sa pulong sa Ginoo, na nanudlo siya sa mga tao pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nga sa dihang si Ginoong Hesus nagsulti or nagsangyaw or nagtudlo sa pulong sa Ginoo, daghan sa mga tao nga wala makauyon, or daghan sa mga tao nga misupak niini, or daghan sa mga tao nga nasuko nganong si Ginoong Hesus nagtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. O sa mao nga ministry ni Ginoong Hesus, kasagaran nga musupak or wala makauyon kining mga Saduceo or Parasiyo. So sa mao nga ministry ni Ginoong Hesus, kining mga Saduceo ug mga Parasiyo, kanunay nila nga bikton si Ginoong Hesus pinaagi sa mga pangutana
nga bisan unsa na lang ilang pangutana sa ka intensyon nga ilang bikton si Ginoong Hesus or ilang isulod sa mao nga laang. Apan bisan unsaon nila og bitik si Ginoong Hesus pinagi sa mga pangutana, dili gyud nila matuman ang ilaha nga mao nga katuyuan. So usa sa mga gitubag ni Ginoong Hesus ngadto sa ilaha labi na sa dihang si Ginoong Hesus miduol sa mga makasasala or mi hatag og panahon sa mga tawo nga daotan niadto nga mao nga higayon, labi og kasuko ang mga Saduceo og mga Parisiyo ngano si Ginoong Hesus mipaduol man or gani misalo og pakigkaon sa mga makasasala or daotan. Apan nining nga kabuntagon, nining mga adlaw maghisguta sa usa-usa sa mga gitubag ni Ginoong Hesus pinaagi sa mga sambingay nga iyang gitudlo ngadto kanila or sa mga tawo niadto nga mao nga higayon. Kining mahitungod sa prodigal son. So like common ni kayo ni nga mao nga story or kani nga mao nga passage, like siguro kanunay na ni nato nadunggan, kanunay ni nato nga napaminawan sa mga lain-lain nga mga pastor, mga preacher nga nagwali. Apan salamat sa Ginoo nga nining mga orasa padayon ta nga makahisgot nining nga mao nga mensahe nga ipaabot sa Dios sa matag usa nato nining mga adlaw. So ang atong passage ron makita sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 hangtod sa 25. So taas-taas ni siya nga passage. Ako ning basahon kun do na mo'y mga Biblia diha, sunda lang sa inyohang mga mata samtang ako magbasa. Balik ko nako ang ato nga passage na makita sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 hangtod sa 25. Akong pagabasahon. Nag-ingon. Largo ta sa 12. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod maingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Sa bersikulo 15, busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilaw ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. 17, sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya. So nakaamgo siya ug mao ni iyang gisulti. Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. 20, busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Busa milakaw siya, apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Sa bersikulo 21, unya miingon ang anak ngadto sa iyang amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ilon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, "Dali." Miingon siya, "Dad-a ngari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya." Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. "Og kuha ang pinakatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak nga namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakita na." Busa gisugdan nila ang kumbira.
ang Dios nagpanalangin ng daan siyang pulong, magampo ta nga itag tabang sa Ginoo. Ginong Dios nga labing gamhanan, dalaygong ka sa ulay katapusan. Salamat sa imong kanunay nga pagatiman sa matag usa na mo kinabuhi. Salamat Lord nga sa matag adlaw nga din imo nga gipaabot sa moa. Lord, salamat kay Ginoo nga diin ang tanan namong pagabuhaton. Lord, tabangi mi og ikaw mo'y mag-una sa tanan. Labi na Ginoo nining mga orasa sa mong pagtuon sa imong pulong, sa mga nga pagpamalandong sa imong pulong, andama ang mga kasing-kasing ug unahuna o Dios nga din do nami mga kasing-kasing nga andam nga modawat kung unsa man ang mensahe nga imong ipaabot sa matag usa, Lord. Tabangi ang matag usa, i-bless ang matag usa, O God. Among balik kanimo ang tanan dong himaya, mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, magisgutan ining mao nga sambingay nga gisulti ni Ginoong Hesus or istorya mahitungod sa prodigal son. So, dunay usa ka amahan nga dunay duha ka anak nga lalaki. So, kining iyang anak nga kamanghuran miduol sa iyahang amahan or sa iyahang tatay sa tumong og tuyo nga iyang pangayoon ang iyahang katigayunan, iyang kuhaon ang bahin sa iyang katigayunan ngadto sa iyang amahan. So atong makita sa una natong hisgutan kining bersikulo 12 ug sa 13. So kini nga mao nga bersikulo sa 12 ug 13 ato ning makita nga ang anak nga manghod nahimo siyang rebellion or nahimo siyang rebelyoso ngadto sa iyahang amahan. Sa bersikulo 12 ug sa 13 atong makita usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan. So mao ni ang gisulti ngadto sa iyang amahan ang manghod. Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Mingon siya nga, tay, tagain ako tay sa bahin sa akong katigayunan tay. Gipangayo niya ngadto sa iyang amahan. Sa diha nga iyan ning gipangayo ngadto sa iyang amahan, mingon ang amahan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Sa diha nga kini nga mao nga anak o kining manghod nga iyang gipangayo ang iyang katigayunan ngadto sa iyang amahan, usa kini ka like insulto kayo ngadto sa iyang amahan. Tungod kay sa mao nga ila nga panahon or gani bisan sa atoa karon nga pwede nato makuha ang bahin sa atong katigayunan sa diha nga mutaliwan na or kuhaon na sa Ginoo or mamatay na ang ato ang ginikanan. Apan ang mao nga anak buhi pagani iyang tatay, like himsog pagani kayo ang iyang amahan, gikuha na niya ang mao nga katigayunan, ang bahin sa iyang nga katigayunan. Usa ka dako nga insulto ngadto para sa iyang amahan, like gipakasama niya nga patay na ang iyang amahan or wala na ang iyang amahan. So insulto kayo ang iyang gibuhat ngadto sa iyang amahan nga kini nagpakita sa iya nga kinaiya nga usa siya ka anak nga rebelyoso, usa ka anak nga supakiro, usa siya ka anak nga like gahi og ulo. Or mo kung sa lain pa nga pagkasulti musukol ngadto sa iyang amahan. So sa diha nga gipangayo ni niya ang iyang katigayunan ngadto sa iyang amahan, ang iyang nga amahan mapailubon nga mihatag sa mao nga katigayunan ngadto sa iyang anak. Sa diha nga gihatag ni ngadto sa iyang anak ang bahin sa kamao nga katigayunan, makita nato sa bersikulo 13 sa pipila ka mga adlaw gibaligya kini sa maong anak. Iyang gibaligya ang bahin sa katigayunan nga gihatag sa iyang amahan. Og sa diha nga nahali na kini, milangyaw siya sa layong nga dapit. Milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. So sa diha nga nakuha na niya ang maong katigayunan ngadto sa iyang amahan, so milaya siya o sa atoa pa nga pagasulti, milaya siya sa ilahang balay ngadto sa iyang amahan. So milakaw siya o milangyaw siya sa layong dapit nga din atong makita sa atong passage nga ang bahin sa iyang katigayunan ang gihimo niya niini iyang giusik-usikan. So iyang
iyang kung sa kuan pa giwaldas-waldas niya nga gasto dito, gasto diri, gasto niya ang nakabati kay kini nga mao nga pag-usik-usik niya sa kwarta, giusik-usikan niya sa mga butang nga wala kay muti sa Ginoo, which is iyang giusik-usikan sa mga kahilayan. So kung magisiguta kahilayan, so daghan kayo mga siguro mga babae, mga bisyo, uban pa nga mga butang nga gikaligut-gutan sa Ginoo. So mao ni ang gibuhat sa mao nga anak nga diin iyang giusik-usikan ang maong salapi nga o ang katigayunan nga gihatag ngadto sa iyang amahan. So atong makita nga grabe siya ka rebelyoso, nga like atong makita nga bati kayo og batasan ang mao nga anak nga sa iyang nga gihimo, iyang giinsulto ang iyang nga amahan. Ug sa diha nga didto na siya sa layong dapit, didto na siya sa din lugar nga iyang giadtuan nga iyang giusik-usikan iyang mga kwarta, usa ka subo o trahedya nga miabot sa iyang nga kinabuhi. Sa diha nga iyan ning giusik-usikan, sa diha nga iyan ning gisayangan, gigasto sa mga walay hinungdan. Atong makita sa bersikulo 14 o 16 nga sa diha nga iyan ning giusik-usikan ang mga katigayunan na sinati niya ang mga consequences sa iyang nga kinabuhi. Atong makita sa bersikulo 14 o sa 16 nag-ingon dinhi nga hangtod na hurot ang tanan. So atong makita nga ang like daghan kayo nga katigayunan nga gihatag sa iyang amahan ug lipay kayo siya sa dihang naangko na niya. Apan sa dihang iya ning giusik-usikan nahurot ang tanan. So walay nahabilin sa iya. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Sa diha dito sa lugar nga iyang giadtuan miabot ang hilabihan nga gutom. Ug ang nakapait kay wala nay nahabilin sa iya nga katigayunan, wala nay salapi nga nabilin nga diha sa iya. Nahurot ang tanan. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. So para sa iya nga para lang nga makakaon siya o para lang makasurvive siya, siyang gihimo miadto siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong mga dapita aron mutarbaho o gitagaan to ni sa mga trabaho nga pagatiman sa mga baboy o paglawog sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. So atong makita nga grabe tungod sa hilabihan nga kagutom, buot na lang siya nga mukaon, gusto na lang siyang mukaon sa pagkaon sa baboy. Atong makita nga sa dihang diha pa siya sa panimalay sa iyang amahan, nindot kayo iyang kahimtang, like hamugaway kayo iyang kahimtang, like makaingon ta nga nindot kaayo ang iyang kinabuhi. Apan tungod sa iyang pagrebelyoso, gikuha niya ang mga katigayunan ug milaya siya sa balay sa iyang amahan ug mauni ang iyang nasinati. Mauni ang consequence nga iyang nahiaguman nga nahurot sa dihang nahurot ang tanan, gibati niya ang hilabihan kagutom. Like makaingon ta nga kung sa tuwa nga prinsipyo or kung sa tuwa lang nga mga pagpanulti gaba or mirisi, di ba? So sa diha nga nahurot na niya ang tanan, grabe na niyang kagutom. Ug sa dihang grabe na niya kagutom, like bisan unsan lang na siyang una-una para lang makakaon nga bisan sa mao nga lawog sa baboy, buot na lang niya nga kanon. So atong makita nga grabe na nga kagutom nga iya nga nasinati. Atong makita nga ang mao nga consequence nga miabot sa iya nga kinabuhi. Nga halos wala na mga tao nga naluoy sa iyaha o halos wala na mga tao nga mitagad sa iyaha. Ug tungod ni ana, like nahimo siya nga padulong mawad-an og paglaom or like mahimo siya nga hopeless sa iya nga kinabuhi.
nahurot ang tanan nga tungod sa kagutom gusto na lang siya mukaon sa lawog sa baboy. So walay nahabilin gyud sa iya ha. So nasinati niyang maong consequence sa iya nga kinabuhi tungod siyang pagkarebelyoso. Apan ang nakanindot sa dihang nga miabot siya sa maong nga sitwasyon, sa dihang nasinati niya ang maong consequence sa iya nga kinabuhi, ang nakanindot sa iya ha. Atong makita sa bersikulo 17 hangtod sa 20, atong makita nga nakarealize siya. Atong makita nga naghinulsol siya. Atong makita nga naghambol siya sa siyang kaugalingon. Sa 17 nag-ingon, sa katapusan nakaamgo siya. So sa mao nga consequence nga iyang nasinati, mao nga kagutom, nakaamgo siya. Sa dako niyang sayop. So kabalugin siya mismo sa iyang kaugalingon nga sayop ang iyang gibuhat, sayop ang iyang gihimo nga gipangayo niyang katigayunan ngadto siya nga man samtang buhi pa kini og milakaw siya, milangyaw siya sa layong dapit og gisusikan niya ang mao nga mga kwarta. So kabalo siya mismo sa iyang kaugalingon nga sayop ang iyang gibuhat. Kabalo siya nga dili maayog, dili sakto ang iyang gibuhat. Apan nakaamgo siya sa dako niyang sayop og maingon siya. Mao ni ang sulti sa iyang kaugalingon. Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. So, atong makita nga, like, nagsulti siya siyang kaugalingon, nga nakaamgo siya nga, dito pa ko sa akong amahan, daghan kayong mga pagkaon. Ang mga sinuhulan sa akong amahan, nindot kayong mga pagkaon. Apan, ako nga naadinhi karon, halos walay makaon o nakasinati sa grabe nga kagutom. So atong makita nga samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. So atong makita nga grabe na gid niyang gutom tungod kay hapit na gud mamatay. So hapit na siya mamatay sa mao nga gutom. Sa bersikulo 8, busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. So nakarealize siya o nakauna-una siya nga mubalik siya ngadto sa iyang amahan, mupauli siya ngadto sa ilahang balay. Ug nakauna-una siya nga mao ni ang iyang isulti sa dihang muli siya ngadto sa ilaha, mao ni ang isulti ngadto sa iyang tatay. So mao ni iyang gisulti. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. So mingon siya siyang kaugalingon nga like nagpractice siyang daan kung unsa iyang isulti ngadto sa iyang amahan. So mao ni iyang nga gusto nga isulti ngadto sa iyang amahan sa dihang mopauli siya nga tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. So kabalugid siya nga sayop kaayo ang iyang gibuhat. Nga gani mingon pa siya nga dili na ako angay ilhon nga imong anak. O isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. So mao ni iyang gipraktisan nga din gusto niya nga isulti ngadto sa iyang imahan sa dihang mobalik na siya. Sa bersikulo 20, busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. So atong makita nga sa diha nga nahimo siyang rebelyoso ngadto sa iyang amahan ug sa diha nga nakasinati siya sa mao nga consequence, ang nakanindot kay nakarealize siya og nihambol siya siyang kaugalingon, gi-admit niya nga nasayop siya og iyang gihinulsulan ang mao nga sayop nga iyang nabuhat. Iyang ipakita nga tinud-anay ang iyaha nga hinulsol. So atong padayunon, like unsa ka ang response sa maong amahan sa dihang mauli ang iyang anak? Unsa ka ang bation sa iyang amahan sa diha nga ang iyang anak mobalik ngadto sa iyaha? Like, ang iyang anak, nahimo nga rebelyoso, like, atong makita nga, gipakauwawan niya ang katungod sa iyang amahan, apan, mubalik na kini nga, luoy na kayo, walay nahot. Unsa kay response sa maong amahan? Like, kung sa tua pa, like sa tua karon nga sitwasyon or sa tua karon nga kahimtang, siguro, lisod kayo sa mga amahan, nga dawaton ang maong anak, nga nagpakaulaw sa iyaha, naginsulto sa iyaha,
Unya sa panahon nga wala na mobalik ra, di ba, like ingon na. Apan atong makita sa mao nga passage karon. So unsa ang response sa usa ka amahan? Atong makita sa bersikulo 20 hangtod sa 24. So kini nga maong response sa amahan, nagpakita kini og unconditional love. Atong makita nga bisan sa pagkarebelyoso sa iyang anak, misyo gihapon siya, mibati gihapon siya og gugma ngadto sa iyang anak. Nga atong makita sa bersikulo 20 padayon sa 24 nagingon, busa milakaw siya og mouli ngadto sa iyang amahan. Sa dihang miuli ang maong anak ngadto sa iyang amahan, apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Sa dihang nakakita na ang iyang amahan ngadto kaniya, naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihilak kaniya. Atong makita nga grabe ang kasing-kasing sa iyang amahan, nga bisan sa pagkarebelyoso sa iyang anak, naagyapon sa iyang kasing-kasing ang hilabihan nga kaluoy, naagyapon sa iyang kasing-kasing ang gugma. Atong makita nga grabe, unconditional ang gugma sa iyang amahan. Nga wala siya paki kung unsa ang gibuhat sa iyang anak. Malipayo niya nga gidawat ang iyang anak sa diyang mibalik ni ngadto sa iyaha. Sa 21, unya mingon ang anak ngadto sa iyang amahan. Misulti siya ngadto sa iyang amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali. Mingon siya, dad-angari ang labing manindot nga bisti gisulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Ug kuhaa ang pinakatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na. Busa gisugda nila ang kumbira. Sa diha nga ang maong anak miuli ngadto sa iyang amahan. Ang iyang amahan wala magdumili, wala magduha-duha, wala magmakuli sa pagdawat sa iyang anak. Sa dihang ang iyang anak mibalik ngadto sa iya, gidawat ni niya nga malipayon, nga diin naa sa iyang kasing-kasing nga nagpatigbabaw ang kaluoy, nagpatigbabaw ang gugma sa iyaha, ingon nga usa ka amahan. Nga mingon ang anak ngadto sa iyaha nga, tay, nakasala ako kanimo og sa Dios. Dili na ko angay ilon nga imong anak. Apan wala gipanumbaling sa amahan ang iya nga gisulti. Hinuon gipatawag sa amahan ang mga sinuhulan o ang ilaha nga mga sulugoon. Unsay gisugo sa amahan nga mingon siya ngadto sa mga sulugoon nga kuhaa ang pinakanindot nga bisti ug isulob sa akong anak. Sulobi usab siya og singsing, sulobi usab siya og sapatos. Atong makita ang compassion sulod sa kasing-kasing sa maong nga amahan. Atong makita nga grabe ang iya nga gugma, nga grabe ka genuine ang iya nga gugma ngadto sa iya nga anak. Luyo sa gibuhat sa iyang anak nga dili maayo, luyo sa pagkarebelyoso sa iyang anak, naagyapon sa iyaha nga kabalo nga mupasaylo. Atong makita nga gidawat niya iyang anak uban sa kinasingkasing ug malipayon, nga andam niya nga gipasaylo ang iyang nga anak. Sa mao nga sambingay nga gisulti ni Ginoong Hesus nga nindot kayo nga atong kuhaan og pagtulun-an sa tong matag usa kinabuhi. Nga sa maong sa usa ka anak nga maong manghod, nahimo sang rebelyoso ngadto sa iyang amahan tungod kay gikuha niya ang iyang katigayunan samtang buhi pa iyang amahan ug sikosika niya miadto siya sa layong dapit ug sa diha nga nahurot na niya ang tanan, nasinati niya ang consequence sa kinabuhi nga nasinati niya ang hilabihan kagutom. Apan ang nakanindot nga gibuhat sa iyang anak tungod kay kabalo siya nga ni-admit siyang kaugalingon nga nasayop siya, ug ang nakanindot nga gibuhat sa iyang anak tungod kay mihambol siya sa iyang kaugalingon, naghinulsol siya sa iyang kaugalingon.
ug ang iyang amahan sa dihang miuli ang anak ngadto malipayon nga midawat. Sa atong matag usa kinabuhi, siguro like usahay sa ato ang mga mindset, maka-focus lang ta sa mga sayop sa uban nga tao. Like dili kay nato mapansin, like dili kay nato matagad ang ato ang mismo nga kaugalingon nga mga sayop. Like mas dali nato nga mahibaw-an, dali nato nga makita ang sayop sa uban apan mismo sa atong kaugalingon usahay dili kayo nato mapansin. Like sinahitabo sa mao nga manghod, sa mao nga sambingay nga gisulti ni Ginoong Hesus sa prodigal son. Sa ato ang matag usa kinabuhi kapila man ta nahimo nga rebelyoso diha sa Ginoo. Pila man kay gayon nga giinsulto usab nato ang Ginoo sa atong matag usa kinabuhi. Apan ang mao nga lesson nga gusto nga nako nga ipabot sa matag usa nato pinagi sa pulong sa Ginoo nga sa panahon nga masipya ta, sa panahon nga masayop ta, sa panahon nga mopalayo ta sa Ginoo, sa panahon nga like nabugnaw ang atong relasyon sa Ginoo, o sa panahon nga nadaon ta tungod sa atong kasalanan, tungod sa atong sayop nga nabuhat, tungod sa atong pagkadautan, ang gusto lang sa Ginoo sama sa gibuhat sa prodigal son nga sadyang nahimo sang rebelyoso, sadyang nasinati niya maong consequence sa iyang kinabuhi, ang iyang gibuhat mipaubos siya sang kaugalingon, ug mausab ni ang gusto sa Ginoo nga buhaton nato sa panahon nga mapakyas ta, mopaubos ta sa atong kaugalingon. Instead nga mopalayo ta hinuon atong buhaton, mo admit ta nga nasayop ta, atong angkunon nga nasayop ta, ug mopaubos ta tubangan sa Ginoo ug mga itag pasaylo. Atong buhaton ang genuine nga repentance sa atong nga kinabuhi kaysa diha nga ato ning buhaton mohambol ta sa atong kagalingon, dili magduha-duha ang Ginoo nga mudawat nato pagbalik, dili magduha-duha ang Ginoo nga mopasaylo nato. Inana kadako ang iyang gugma, inana kanindot ang iyang nga grasya nga iya nga gipakita sa matag usa nato. Nga diin sa panahon nga mapakyas ta, ang gusto lang gyud sa Ginoo nga atong pagabuhaton moduol ta sa iyaha, mopaduol ta sa iyaha, mga itag pasaylo sa iyaha. Ang kuno nato nga nasayop ta sa iya nga tubangan. Ug ang gusto sa Ginoo nga sa dihang mobalik ta niya, magkinabuhi na ta nga subay ug kuyon sing kabuton. So mao nga gihatag sa amahan kining maong bisti or singsing or kining sapatos. So sa ilaha nga practice sa una, sa ilahang nga sitwasyon, sa ilahang nga panahon, sa ilahang sa settings nila kaniadto, kini nga nindot kayo nga bisti, nagsymbolize ni og dignity or honor. So sa dihang nga gisugo sa sulugoon ang iyang amahan nga sulobi sa pinaka nindot nga bisti, ug kataong maong bisti nga gipasulob sa iyang amahan, nag-symbolize to or nagsimbolo to nga ang iyang anak gibalik niya ang dignity o ang honor sa iyang anak, ang righteousness, ang pagkabalaan, ang pagkamatarong sa iyang nga anak. Og ang singsing nagsimbolo to og authority or gibalik niya ang iyang katungod nga mahimo nga anak or amahan ngadto sa iyang anak. Grabe kanindot. Sa lain pa na nga simbolo sa mao nga singsing, gi-announce pagbalik nga ang mao nga katigayunan sa amahan ma-inherit gihapon sa mao nga anak. Like atong makita nga grabe kanindot. Og ang sapatos nagsimbolo to nga ang anak dili siya ilhon nga sulugoon. Hinuon ilhon siya nga anak gyud siya. Dili siya ilon nga sulugon, kaysa ilaha nga sitting sa una ang mga sulugoon dili pasulubon og sapatos or sandal. So atong makita nga grabe ang grasya nga gipakita sa amahan ngadto sa iyang anak, nga grabe ang gugma nga iyang gipakita ngadto sa iyang anak bisan sa luyo sa dautan or sayop nga nabuhat sa iyang anak. Like sa atong matag usa ka makinabuhi,
atong langitong amahan nga mao si Ginoong Hesus. Nga kung ning-anhi pa si Ginoong Hesus para sa mga matarong, kung ning-anhi pa si Ginoong Hesus para sa mga balaan na, kung ning-anhi pa si Ginoong Hesus para sa mga tarong na, walay usa nato nga qualified. Walay usa nato nga pwede. Apan mianhi si Ginoong Hesus para sa mga tao nga nahimong sama sa mao nga mangod nga anak, nga nahimo nga rebelyoso, sama nato nga nahimo nga kitang tanan nahimo nga daot-daotan atubangan sa Ginoo, ug mianhi sama sa maong amahan sa dihang moduol ta balik sa Ginoo, malipayon siya nga modawat nato pagbalik ug andam nga mopasaylo sa matag usa nato. So atong makita nga sa dihang panahon nga mapakyas ta, makasinati tag consequence, ug sa dihang mohambol ta diha sa Ginoo, makabaton ta og paglaom sa atong nga kinabuhi. Mabatunan nato pagbalik ang kasiguruhan diha sa atong kinabuhi, ug walay lain, ug dili ni nato makuha ni bisan kinsa ang maong paglaom. Kini nga maong paglaom atong mabatunan diha lang gyud kang Ginoong Hesukristo. Mao na nga mga igsoon, usa kapag pahinumdum sa matag usa nato, walay usa nato nga perfect. Daghang panahon nga napakyas ta o gani nahimutang rebelyoso sa Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo, mohambol ta sa atong kaugalingon, mobalik ta sa iya. Tungod kay dako kayo iyang gugma o grasya nga iyang gi-extend, nga iyang nga gipakita para sa matag usa nato. Una nga sa ato lang, ingon nga mga Kristohanon, dili na to abusaran ang grasya sa Ginoo. Tungod kay aware na ta, kabalo na ta unsa ang maayo ug unsa ang dili. So doon na may mga panahon nga dili na to intention nga makabuhat og sayop. Muduol ta balik sa Ginoo. I mean, muhambol ta sa atong kaugalingon. Sama sa gibuhat ni David sa diha nga napakya siya tubangan sa Ginoo. Miluhod siya. Mihambol siya sa kaugalingon. Ug nangaisag pasaylo sa Ginoo. Ug ang Dios nag-restore sa iya nga kinabuhi. Muna sa matag usa sab nato, mahambol ta sa Ginoo tungod kay andam siya nga mo restore sa ato ang matag usa. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamahanan, dalaygong kanining mga orasa sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa imong kinabuhi nga nahimo nga ehemplo sa matag usa namo. Salamat sa imong kinabuhi Ginoo nga nahimo nga panagingnan sa mga matag usa Ginoo. Nga diin among makita nga garabi kadako ang imong gugma, garabi ang imong nga kaluoy nga imong gipasinati sa matag usa kanamo God. Ug salamat kay Ginoo ni ana Ginoo nga din imo na nga gi-extend sa matag usa kanamo luyo sa among pagkamasalaypon diha sa mga tubangan Ginoo. Salamat kayo Ginoo sa imong kanunay nga pagatiman. Salamat kay Ginoo sa imong kanunay nga pag-provide sa tanan namong panginahanglan o Dios. And Lord, sa tanan namong mga pagabuhaton Ginoo, sa matag usa Ginoo nga naminaw nakadungog sa imong mensahe karon, ikaw mag-bless sa matag usa Ginoo sa tanang pagabuhaton, ikaw mao'y mag-uban, magiya, magtabang o Dios sa matag usa o God. Lord, salamat Ginoo sa kadaugan nga among maangkon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang tanan dog himaya uban ang pagpasalamat para lang kanimo. In Jesus name. Amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo, sa tibuok